Di gamay. Hansamida! Iturta ka mo sa Ajip sa General Island. Dari ako, kuan? Dari ako si Madi. No apas, kung uban sa akong vlog. Say hi, Madi! Hi! Tsaka na! Saman, ready na ka mag-photoshoot? Ready na ka mag-photoshoot? Okay, ready na. Okay, let's go! Ay, wait. Ngayon ba? Iturta matod ka. Iturta matod ka, an. Iturta matod. Kamuanay. Sa Ajib. Isa Ajib. General Island. Dito. Where you can see the most popular variety of... Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Never mind. Ay, baby ba? She's not feeling well. Ito, ano ito? Katong. Oh, ayun na. Oh, sa tim kalo. Klaro. Kinuha. Kadako ako nawa yung. Yung. Oh, tarong nga. Zumba. Oh, smile. Smile. Klaro. Dito, let's go! Tour! So, amo na ini Ajib guys. Oh, diba? Jangan sila. Ouch. Introduce ma. Hi. Oh, may sabi sa Dali, kamu dire. Si Menzo si Batman. Yan, bago yan. Bago yan. Man, dati ilakuan, fountain. Ano pa? Dati ilakuan. Lion. Swini nga yan. Gusto niyo makitaan siya. Oh, dari ka mo? Oh, dari. Gamit lang ka ini. Oh, telescope. Kibasin tungod sa ini magkakita ka mo. Oh. Next, imo papi. Swan. Papi mo ako, papi mo siya. Charis. Pinakagwapa na mama. Hi. Iban kami, way amo luto. Oo. Iban-iban na lang. Lamaw, avocado. Kagana din na mag-reunion. Uli na kami kay gutom na ako ng gutom. Napod dila mga bata dere. Duaanan. Shot pa ko no. Bagan kain na naman kami nag-shot dere. Jay imo didong. Ilang ko kapansin kay na. Oh, dagan to. Man, hain ta. Ito mga on. Sa puso mo. Happy yarn? Yes. So, wow, na kami guys. Diba, daghan ni? Santa. Let's go. 5 minutes later. Ato plato mo. Sa gilid.
hours later. Sakay tayo dito. Kasi wala ito sa kantilan eh. Go. Ikaw dito sa pikas na ko. Yeah. Ako din. Go. We're ready. Ready to terminate. Ready to terminate you. Problema. Kailangan natin ito ng gabay. Gabay ng... Sige, bahala na. O, diba? Diba, banjak-banjak kami. Tapos yan mo duyog. Ay, ka-Brian. O, diba? Maduyog. O, enjoy ako. Ang dami kong nakikita ang daming bukid. Yun. Nadaanan namin yung Kamigen, yung Palawan. O, diba? O, malayo na yung narating namin. Ba't nandito pa rin kami? Hindi kami makaalis-alis. Sakit sa puso. Ah? Wala kasing nag-try. Wala kasi yun. Ha? Iduyog ta. Iduyog ta? Sige. Paningkamot. Let's go! Naduyog na kami! We're going to Manhattan! Bye-bye! Bye, Ajim! Pasingod na kami sa Clubber! Malayo na tayo! Naduyog na kami! Bye-bye! O, diba? Naduyog na kami! Lalo na Hay ko singod bi! Asa linibot bi! Sige, good. Very good. O, diba? Multitasking siya. I mean, tasking. Nag-drive? Well, nag-banjak. Ako nag-banjak daw while wow. Makapoy siya in fairness. See? Guys, iba. We're enjoying, you know? Enjoy ba kayo? Kasi ako, hirap na hirap. Gihangap na good ko. Hindi ko alam. Sakto pa ba yung natagin mo? Basta naghimbayan uya si mama. Inihain si mama. Nalingaw na siguro ito magkanta-kanta. Papa, inom, bagay. Ang magsusini kinabuhi. Relax, banjak-banjak. Tapos kang taghangak na. Libot-libot na lang. Hindi niya ipadulungan. Amuragit sa isa relationship. Palibot-libot. Hindi niya ipadulungan. Di mo baza kung magkakamo sa ulihian. Kaya, huwag ka nang mag-waste ng time. Huwag ka nang mag-waste ng effort. Effort. Kung hindi din naman kayo magkakatuluyan. Talagang may pagkatanga ito. Beep. Amuro si dada ko na tai, beep. Ay, mama ka. Yes. Ala, pareho rarabat ang mama. Ala, beep. Joy tao, beep. Atras, beep. Amoy ni Bi, kuhan. Ano pa? Secret ng pampakaig. Sikat-sikat drakaw, bike. No? Papunta sa kanya. Ay, naku, maganda ka, Munro. Andyan na kami. Andyan na ako. O, diba, nakaabot na kami sa Ampadunga. Yay! Ang feeling na di kang makaibang sa inyo. Tiwat sa diyan ng cellphone. Tapos forever ako pagsinggitan ng picture. Di pwede maghuyat? Oman, nalakso naman ko dazon! Napunta-punta pa ako. Picture na! Ganyan. Picture? Ba't ang... Hoy, hi ka mo singon! Ay, enjoy!
kadugay ka so. Dali na, tadanay dire. Pagdali. Gamit-gamit ka, oh. Di ka may magbalik, oh. Adoy na dyanay. Oh, basta nag-video ako dire. Bugat? Bugat? Alam, wayong ng bugat. Gabi ka maligo, di sunglass. Sana all. Years later. What's up? So, amo na ito. Pauli na kami. Ban mo? Pati pauli? Awas on. Murad to. Pasilip sa Jeb. Bye.